Personal na naranasan ng isang COVID-19 positive na doktor sa Lapu-Lapu City Hospital ang kakulangan ng mga hospital beds ngayon sa Cebu dahil sa dami ng COVID-19 patients. Si Luan May Rondina nakatutok. Kasamtangan karong nagpaalim sa usa ka pribadong tambalanan si Dr. Omar Pacalondo kinsa usa-usab ka COVID patient. Hunyo 15 dihang nakasinati siya og hilanat human siya mi-out sa trabaho niya sa outpatient department sa Lapu-Lapu City Hospital. Hunyo 23 samtang nagpaabot sa resulta sa swab test, nakahukom na lang siya og ang iyang asawa nga magpa-admit na sa tambalanan kay naglisod na siya og ginhawa. Matod siyang asawa nga si Dr. Stephanie Pacalondo, isip mga doktor na sayod gayud sila nga nasinati karon ang kakuwang sa mga hospital beds. Not all COVID patients should be admitted man. So sa akong pagkuha nato kay by the time nga around Tuesday, may ang lisod jud sa ginawa sa kong bana ni progress na jud. Sumuto na timing jud no, butan na jud ang Ginoo na gina-timing pud na ay nabakanti sa Lapu-Lapu City Hospital. Wa kapugngi sa amahan ni Dr. Omar Pacalondo nga makapadayag sa iyang pagmahay pinaagi sa social media. Sa iyang post, iyang gipasabot nga isip frontliner mahatagan unta og dinaliang atensyon ang mga doktor nga COVID patient sama sa iyang anak. Atong panahon na mo kaya mong hinanakit kay Dr. Gusia Dihagon. Kunya, anong, bisa na lang isingit na lang unta ito nga kailangan na lang nga full. Pwede din nga sapat lang o bisag sa kabiling. Apan gitataw ni Dr. Ronald Oporto, Hospital Administrator sa Lapu-Lapu City Hospital, nga adunalay gamayng miscommunication nga nahitabo. I know it's a protocol sa atong insurance that before everything gets in kagsunin mo sa hospital, everybody gets a contest to shed out amount. But by the end of the day, everything will be refunded and charged to PhilHealth. Now, if there is an excess, Lapu-Lapu City Government is going to handle that. So, nala miscommunication gamay, ma'am. Sa pagkakaroon, miarang-arang na ang kahimtang ni Dr. Omar ug mapasalamaton sila sa tanang mga tabang gikan usab sa mga higalang doktor. Gani karong adlaw man ang ika-30th birthday ni Dr. Omar. Isip usa ka COVID patient na sinati ni Dr. Omar ang kalisod sa mga pasyente karon sa tambalanan. Busa pahimang niya sa publiko sa kanunay pagpanghugas sa kamot, pagsulod og face mask o pag-maintain sa social distancing. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisda.